Novena sa Diyosnong Kaluoy is sa ikatulong adlaw ug sa Chaplet sa Divine Mercy. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikatulong adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang tanang mga kalag sa mga deboto ug mga maunungon ug ihumol sila dinhi sa lawod sa akong kaluoy. Kini ang mga kalag nga naghatag kanako og kahupayan sa dalan sa krus. Sila ang mga tulo sa kahupayan taliwala sa lawod sa kasakitan. Labing manggiluyon nga Hesus, gikan sa panudlanan sa imong kaluoy, imong ibalhin ang imong mga grasya sa dako ug daghan alang sa matag usa sa tanan. Dawata kami dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ug ayaw kami pakawad-i gikan niana. Kami naghangyo niining grasya dinhi kanimo pinaagi sa labaw nga katingalahang gugma alang sa langitnong Amahan, diin ang imong kasing-kasing nagdilaab pag-ayo. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong maluluy-ong mga mata sa mga maunungon nga mga kalag, tungod kay sila mga kaliwat sa imong Anak. Alang sa masulub-ong pagpasakit, itugot kanila ang imong panalangin ug libuti sila sa imong kanunay nga panalipod, aron sila dili mahulog sa paghigugma o mawad-an sa bahandi sa santos nga pagtuo, apan diha sa tanang kaayo sa anghel ug mga santos nga unta magsimba sa imong walay kinutubang kaluoy alang sa walay katapusang panahon. Amen. Ang Rosaryo sa Diyosnong Kaluoy. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang Anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.